Minahal nga mga kaigsunan, kita, isip mga membro ni ini nga simbahan nga nahigugma sa Dios nagtinguha sa hingpit nga mawala ang sala ug mosulod sa bagong Jerusalem. Kita adunay kadasig sa pagdawat og gahom ug mangunga ug abunda nga bunga aron matuman pag-ayo ang gingharian sa Dios. Apan imposible nga makabot pinaagi lamang sa kadasig. Ang gahom sa Dios ug tabang gikan sa balang espiritu gikinahanglan. Aron maangkon ang espirituhanong kusog, gikan sa taas gikinahanglan ang makapahimuot sa Dios nga pagampo ug tukma nga pagpuasa. Ang sincero nga pagpuasa kung magatubang sa mga problema nga dili masulbad pinaagi sa mga paningkamot sa tao adunay dako nga kusog. Syempre, kinahanglan ang pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Hinaot nga kamong tanan makadawat og dakong gugma ug panalangin pinaagi sa paghalad ug makapahimuot sa Dios nga pagampo ug pagpuasa. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga ang kalinaw, kalipay og mga tubag moawas niini mangitgit nga mga panahon. Sa miaging semana atong gitan-aw ang unang matang sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, nga alang sa panahon sa pagpuasa ug ang katuyuan niini nga motakdo pag-ayo. Ikaduha, aron paghalad sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios kini kinahanglan nga buhaton alang sa usa ka katuyuan nga takos sa kamatuoran. Ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 2 hangtod sa 3 nag-ingon, gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Tinuod kini bisan pag nagampo nga walay pagpuasa. Ug kung kamo magpuasa alang sa katuyuan sa kabakakan, kamo dili makadawat og tubag. Kung nangita ka og material nga mga panalangin tungod sa kahakog imbis sa pagtuo, kini walay kalabutan sa Dios. Bisan unsa pa ang imong pagpuasa dili tinuod nga panalangin kung kadtong nagpuasa uban ang kahakog ug dautan, silang kasing-kasing makadawat og daghang material nga mga panalangin. Ang kahakog nga mga material motubo og sumala sa naisulat sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 15, sa diha ang kailibngon makapanamkon kini mga anak og sala, ug kung ang sala matuman na kini mosangpot sa kamatayon. Kini mahimong makadaot sa maong tao. Ang pagdawat sa material nga mga panalangin nahiuyon sa balaod sa pag-ani sa imong gipugas. Kung magpugas ka uban sa pagtuo tubangan sa Dios, makadawat ka og mga tubag. Bisan pag nagpugas ka og daghang kantidad, ang Dios usahay maghulat aron mahatagan una ang espirituhanong mga panalangin. Kung mangita ka og lain-laing espirituhanong mga gasa, kinahanglan una nga kang mag-andam og limpyo nga sudanan nga sa kasing-kasing og mangita sa himaya samahan. Panangitan, kung mag-ampo nga magbuka ang imong espirituhanong mga mata, kinahanglan ka mag-ampo. Tungod kay gihigugman nimo ang Dios ug nangandoy ka sa espirituhanong kalibutang, samtang nagputli sa kasing-kasing. Apan kung mag-ampo ka nga mabuka ang imong espirituhanong mga mata sa wala tulia ang imong kasing-kasing, kini usa ka kahakog. Kung magpuasa ka aron makadawat sa gahom, kinahanglan nga tulion nimo ang kasing-kasing o mag-ampo nga mainiton, nga adunay bugtong tumong sa paghimaya sa Dios. Kung dili ka mamatay alang sa pagbalaad apan mangayo alang sa gahom ingon nga kini usa ka paagi aron mailhan o higugmaon o dili mainiton nga pag-ampo samtang nagpuasa, kini kay usa ka sayop nga matang sa pagpuasa. Mahimong makadaot usab sa imong kahimsog. Sa mga lugar sama sa mga sentro sa pag-ampo imong makita ang mga butang nga dili maayo alang sa pila ka mga tawo nga adunay huyang nga pagtuo o gugma nga nagpuasa sa taas nga panahon aron mangita og espirituhanong mga gasa. Ang dugay nga pagpuasa makadaot sa lawas. Adunay usab mga kaso din ng mga tawo mahimong arogante ug nakadawat sa buhat ni Satanas human sa pagpuasa. Kung mapuasa ka, importante nga susihon una pag-ayo kung napuasa ka og nagampo tungod sa kahakog o kung tinuod ka nga napuasa og nagampo. Sa husto nga kasing-kasing adunay katuyuan nga takos sa tubangan sa Dios. Ikatulo, aron makahalad og pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, kinahanglan nimong tantangon ang bisan unsang paril sa sala. Ang Isaías Kapitulo 59 versikulo 1 hangtod sa 2 nag-ingon, ang kamot sa Ginoo dili mobo nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan may nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mo ay hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Importante nga makita ng bungbong sa sala nga nagbabag sa mga panalangin o pagkaayo. Dayon hingpit nga paghinusol aron makadawat og mga tubag. Makadawat ka og mga tubag kung maghinusol ka nga wala ka magkinabuhi sumala sa mga pulong sa Dios.
ug magpuasa sa dili pa mangayo og bisan unsang tinguha sa kasing-kasing o unod nung panginahanglan. Pananglitan, ang usa ka pamilya nagtigom alang sa usa ka tulo ka adlaw nga pagpuasa alang sa usa ka miyembro sa pamilya nga nag-anto sa mga daotang espiritu. Sa diha nga sila makahuman og hangyo ang usa ka tawo nga adunay gahom sa paghimo og usa ka pagsimba ug sa pagpahawa sa mga demonyo ang daotang mga espiritu diha dayon kay mobiya. Importante nga maghinusol gikan sa bungbong sa salauban sa Dios. Bisan kini gikan sa pagsimba sa mga Dios-Dios, dili usa nga adunay gugma isip pamilya ug uban pa. Kinahanglan sila hingpit nga maghinusol sa dili pa magpuasa isip usa ka kasing-kasing. Pareha sa mga sakit, importante nga pangitaon ang rason sa sakit nganong dili makadawat og proteksyon gikan sa Dios. Ug dayon hingpit nga maghinusol sa dili pa magpuasa. Aron makadawat sa mga panalangin, kinahanglan nimo usab nga bungkagon ang bisan unsang parit sa sala uban sa Dios sa dili pa magpuasa. Pananglitan, ang usa ka tawo nga nagpuasa aron makadawat og mga panalangin sa kasagaran makatulog ato sa mga serbisyo sa pagsimba ug sa mga oras sa pagampo. Ang pagkatulog sa panahon sa pagsimba ug pagampo hilabihan ka bastos sa tubangan sa Dios. Busa sa dili pa magpuasa, kinahanglan ka maghinusol sa bisan unsang bastos ug dili maayong mga buhat at tubangan sa Dios. Unya, maghalad og pagsimba og pagampo diha sa espiritu ug sa kamatuoran gikan sa kasing-kasing. Kung dili ka mapanalipdan sa Dios tungod sa ingon kadako nga paril sa sala, ang pagpuasa lang dili makapawala sa problema. Ug alang niadtong nagpuasa aron makadawat og mga panalangin, mas importante ang pagpahimuot sa Dios. Dili ka basta-basta magpuasa og mangayo og mga panalangin kung imong gipasubo ang Dios gikan sa bastos ug dili maayo nga mga buhat. Kung adunay usa ka bungbong sa sala tungod sa paghunong sa pagampo gikan sa mga buhat sa unod o gikan sa ubang mga kasala nga mga buhat, kinahanglan nimo nga sulbaron kini ug gub-on una ang bungbong. Human lamang nga makadawat ka og mga tubag pinaagi sa pagampo ug pagpuasa. Kung mag-ampo ka aron mawala ang sala, kinahanglan nimo nga hingpit nga maghinusol sa daotan gikan sa ilalom sa imong kasing-kasing ug maning kamot nga mabag-o sa kamaturan. Ang pagpuasa ug pagampo pinaagi lamang sa mga pulong dili mo sangpot sa kapagkabalaan. Pananglitan, ang usa ka tawo nga may bati og negatibo ngadto sa lain dili makabuntog sa ilang pagdumot ug mangita og sayon nga paagi pinaagi sa pagpuasa. Kini nga pagpuasa dili makita nga usa ka pagpuasa nga paghinusol. Ang pagpuasa nga paghinusol usa ka mapainubsanon nga buhat sa atubangan sa Dios hangtod sa punto sa paghalad sa ilang mga kinabuhi. Apan ang pagpuasa nga adunay daotan sa sulod dili na makatarunganon. Una, kinahanglan ka maghinusol sa imong pagkadaotan og magampo aron hingpit nga mawala ang sala aron makadawat sa grasya o gahom gikan sa itaas. Makatabang kini nga mawala ang pagdumot og negatibo nga mga emosyon gikan sa kasing-kasing. Minahal nga mga kaigsunan. Ikaapat, aron na sa paghalad sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, kamo kinahanglan nga maghalad sa nagdilaab nga mga pagampo nga magkauban-uban ang pagpuasa. Ang ubang mga tawo nga nagpuasa nag-ingon nga sila luya kaayo gikapoy sa pagampo o gigugol ang ilang oras sa paghigda og pagkatulog. Kadtong nagbuhat niini wala naghalad og pagpuasa sa Dios. Naglikay lang sila sa pagkaon. Ang gidawat sa Dios dili lang ang pagpuasa kundi ang kinasing-kasing nga pagampo bisan sa pagpuasa. Kung mahimo, kinahanglan nimo nga isubsob ang imong kaugalingon sa pulong og magampo. Og pagampo nga mas mainiton pa kaysa naandan. Importante nga mangandam pinaagi sa pagtigom o pagampo sa dili pa mosulod sa usa ka taas nga panahon sa pagpuasa. Og paghalad og labing minus ka 5 ka oras nga nagdilaag nga kinasing-kasing nga pagampo kada adlaw. Dili usab kini panahon sa pagampo alang sa unodong mga bahin o alang sa personal nga mga tinguha. Kinahanglan nga magampo ka alang sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong, lakip ang una nga simbahan. Sa dihang nagpuasa ang ulahing magbalantay sud sa 40 ka adlaw, hapit na siya mamatay apan nagsinggit gihapon sa hugot nga pagampo hangtod nga milanog ang iyang tingog sulod sa langob sa pagampo. So wala pa mosulod ang 40 ka adlaw sa pagpuasa, ang ulahi nga magbalantay nagpuyo sa usa ka kinabuhi sa pagpuasa ug natanyag og daghang dugay nga pagpuasa lakip na ang 15 ug 21 ka adlaw nga pagpuasa. Busa siya nagunahon na ang 40 ka adlaw nga pagpuasa kay maayo. Hangtod ang ika-unom nga adlaw kay maayo. Apan gikan sa ikapito ang Dios mihunong sa pagtabang kaniya. Ang ulahi nga magbalantay naglisod. Naglisod siya sa pagkatulog, nalipong og nagsuka-suka. Sa ulahi, dili na siya makainom og tubig. Sa dihang misulay siya sa pag-inom, iyang isuka kini pag-usab, hangtod sa katapusan sa dugo. Matag gutlo literal nga naa sa ngilit sa kamatayon. Kini usab ang grabe nga pinakatuknaw sa Korea nga natala sa 60 ka tuig. Diin ang temperatura miabot sa -17 hangtod sa 24 degrees Celsius. Mao nga ang katugnaw og yelo na tipon sa sulod sa Fryer Cave.
Ang magbalantay wala mohunong sa pag-ampo bisan pa niadtong malisod nga mga kahimtang. Bisan og wala siya kusog sa paglakaw siya may singgit og kinasing-kasing nga pag-ampo sulod sa 30 ka minutos. Bisan usa ka oras aron madawat ang gahom. Human sa pagbitay siyang mahal nga kinabuhi ang Dios naghatag kaniya og kusog. Uban sa gihatag nga kusog ang magbalantay nakaampo na usab sulod sa daghang oras. Pinagi sa pagampo sa pagpuasa hangtod sa kamatayon ang ebanghilyo sa kabalaan gipadayag og ang talagsaong gahom kinakuha. Kini nga mga matang sa pagpuasa nang hinahanglan sa mainit nga pagampo. Ang mas baga ug mas daghang kahumot sa pagampo pinaagi sa pagpuasa, makaabot sa trono sa Dios. Din imong masinati ang buhat sa pagdawat sa mga tubag sa mas dali. Ikalima, aron makahalad sa pagpuasa nga makapahimot sa Dios kinahanglan magpasakop kamo sa inyong kaugalingon ug magpakitag disiplina. Ang Isaías kapitulo 58 bersikulo 3 hangtod sa 5 nagingon, nangutana ang katawhan nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita, nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana. Ang Ginoo mingon kanila, ang tinuod mo nga nagpuasa kamo tungod kinangita kamo sa inyong kaayuhan, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangita gihapog away ug makigsinumbagay. Ang pagpuasa nga sama sa inyong gibuhat dili makatabang aron sa dunggon ang inyong pagampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong mga ulo sama sa sagbot ug sa pagbanig ug sakos ug paghigda sa abo? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa nga kahimutan nako? Unsa ang isulti sa Dios kung naa kataliwala sa pagpuasa apan nagpatuyang sa mga dula o nagpalisod sa kinabuhi sa ubang mga tao o nakig-away sa lain? Ang Dios nagminatay ug miingon kung sa unsang paagi kini mahimong makapahimuot nga pagpuasa ug unsa ka imposible ang paghatag og mga tubag. Ang ubang mga tao motan-aw sa mga salida, balita ug uban pang kalibutan ng mga programa uban sa pagpatuyang og laing-laing mga duwa samtang nagpuasa. Ang uban nagkondenar og naghukom sa uban og naglibak nga walay kamatuoran. Ang interes sa kalibutanon nga mga kalihukan mahimong musangpot sa pagnagistoryahay gamit ang dautan ug walay pulos nga mga pulong uban sa mga komedya. Adunay mga panahon diin ang panagsumpaki mutungha sa panahon sa pagpuasa ug ang mga tawo masakitan tungod sa mga pulong o masuko. Kung kini mahitabo, kini dili mahimo nga usa ka makapahimuot sa Dios nga pagpuasa, bisan unsa pa ka kadaghan sa imong pagpuasa. Mga kaigsuanan, ang pagpuasa mao ang pagbuhat sa ingon sa inyong kinabuhi. Kini usa ka labi nga mapaubsanon nga buhat diin ang usa ka hingpit nga nagsalig sa Dios alang sa grasya. Importante ang pagtanyag og matang sa pagpuasa nga nahiuyon sa Dios uban sa tibok natong kasing-kasing hunahuna kusog og sinseridad aron mapalihok gayud ang Dios. Pananglitan imong limpyuhan ang imong lawas ug kasing-kasing ug mag-ilis ug limpyo nga sinina sa dili pa magsugod ang pagpuasa. Bisan tuod kinahanglan nimo nga buhaton kini kanunay, importante nga mahimong mas mapainubsanon ug likayan ang mga pulong atol sa pagpuasa. Og dili magpatuyang og sa bisan unsang kalibutanon nga mga dula sa kinatibuk-an. Ang normal nga mga short term nga pagpuasa mahimong mahitabo samtang nagpadayon ka sa pagtrabaho o pagbuhat sa mga buluhaton sa balay. Kini gikinahanglan aron magmatinud-anon sa tibok balay. Apan dili kini mahimo alang sa usa ka dugay nga pagpuasa. Kini mao nga walay buhis nga trabaho sa pisikal nga lawas ug walay pagpatuyang sa unudnong mga kalihukan. Nianang paggiha mahimo nimong ihalad ang imong kaugalingon sa pagampo ug sa pulong ug pagpuasa uban sa konsentrasyon. Kung makahimamat ka og mga tao, kinahanglan nga dili ka makikistorya mahitungod sa kalibutanon nga mga kalihukan o mga isyu sa ubang mga tao. Dili mahimo ang pagpuasa samtang nagpadayon sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kinahanglan ka nga magpuasa sa kaseryoso ug uban sa pagpugong sa kaugalingon ug mubarog sa kamatuoran nga walay pagduduha gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan uban sa kalipay paglaom o pagtuo sa kamatuoran. Ang paghatag og pagkaon sa gigutom, paghatag sa mga kabos ug alaot, pagpuasa sa nga walay pagtago sa unod ug pagbuhat sa maayo sa uban mao'y pagpuasa nga makapahimuot sa Dios. Kinahanglan kitang muhalad og pagpuasa sa tibuok natong kasing-kasing, kalag ug hunahuna aron ang Dios mahimuot kanato. Kung magpuasa ka sa paagi sa nga tinuod nga makapahimuot sa Dios, ang yuto sa pagpuasa dili ingon lisod ug makalaay. Sa imong pagunahuna lamang mahitungod sa Dios, ang imong espiritu mapuno og grasya kay gihatag. Ang pagpangita og mga tubag diha sa pagtuo ng kontrola sa unod ug makatabang nimo nga mahimong mas mainiton. Ang Dios nakakita sa pagtuo nga nagpadala og gahom gikan sa taas aron sa pagbuntog sa mga babag. Kung muhalad ka sa mga pagpuasa nga makapahimot sa Dios, mahimo nimong masinati ang espirituhanong gahom. Mahimong mas mainiton og dali nga makadawat og mga tubag ug mga panalangin. Ikaunom,
Aron sa paghalad sa pagpuasa nga makapahimuot sa Dios, kamo kinahanglan gayud nga mobuhat sa husto nga paagi sa pagbawi human sa pagpuasa. Kung kita magpuasa diha sa pagtuo at tubangan sa Dios, ang Dios mosustinto kanato aron walay mulungtad nga kadaot. Apan bisan unsa pa kadaghan ang atong pagpuasa uban ang hugot nga pagtuo, kinahanglan usab natong sundon ang mga lagda o balaod ug buhaton ang tanan nga atong mahimo. Ang usa ka mubo nga tulo ka adlaw nga pagpuasa mahimong okay. Apan ang lawas wala na sa peak nga kahimtang pagkahuman sa dugay nga pagpuasa. Ang huyang nga mga bukog ug mga organo uban sa kakulang sa enerhiya makaapekto sa immune system. Mahimong malarag ang buhok ug mahimong hanap ang imong pananaw. Mahimong mahitabo ang pagkalipong kung magbasa ka sa dugay nga panahon. Dili lamang sa panahon sa pagpuasa kundi sa pipila ka panahon human usab sa pagpuasa. Importante nga hinumduman nga ang lawas wala pa sa hingpit nga kondisyon sa panahon sa pagkaayo ug kung aron malikayan ang sobra nga pisikal nga paglihok o trabaho. Bisan kung maayo na ang pagbuhat sa gaan nga bulaton sa balay, ang bisan unsang butanga nang kinahanglan og daghang kusog kay kinahanglan nga likayan. Kini dili kinahanglan nga maggamit alang sa tulo ka adlaw nga pagpuasa. Kini alang lamang sa dugay nga pagpuasa. Ang tugma nga pagkaayo mao ang pagpuno sa kusog ug pagtabang sa lawas nga makabalik sa normal nga kahimtang pagkahuman sa pagpuasa. Kung maayo ang imong pagpuasa apan dili mo pahigayon og saktong pag-ayo, ang mga problema mahimong motumaw sa pisikal nga lawas. Kini susama sa mga epekto sa dili husto nga pagatiman sa postpartum nga period. Alang sa 40 ka adlaw nga pagpuasa, ang mga hagit nga naghulga sa kinabuhi mahimong mahitabo bisan sa panahon sa pag-ayo. Sa diha nga ang Dios mahimuot, siya nagatiman aron sa pagpuasa ug pag-ayo sa panahon makumpleto nga walay bisan unsa nga mga problema. Ang Dios naghatag sa gahom sa pagpugong sa kaugalingon aron sa pagtabang kanato sa pagkontrola sa matang ug gidaghanon sa pagkaon nga imong gikaon. Bisan pa kinahanglan nimo nga maningkamot usab. Samtang nga panahon sa pagkaayo nga gitanyag uban ang dako nga aksyon na human na sa usa ka kumpleto ug makapahimuot nga pagpuasa sa tubangan sa Dios, kini kinahanglan nga matapos nga maayo. Ang ubang mga tawo dili mosunod sa usa ka tukma nga recovery diet, mao nga sila mahimong mahuyang. Samtang nagpadayon sila sa pagpuasa niini nga kahimtang ang ilang lawas mahimong mas mahuyang. Apan kung sundon nimo ang usa ka angay nga pagkaon sa pagkaayo, ang imong kusog dali nga maulian. Mahimo kang mas himsog kaysa sa wala pa ang pagpuasa, ug ang imong nawong mudanag sa mas himsog nga kahayag. Samtang imong gihawasan ang tiyan ug naglimpyo pinaagi sa pagpuasa, ang imong lawas mahimong ma-detoxify ug mag-reset ug sundon ang usa ka masustansya nga pagkaon sa pagkaayo. Kini maghimo sa lawas nga mas himsog kaysa kaniadto. Makita nimo ang mga hilo nga gipagawa sa lawas pinaagi sa hugaw pagkahuman sa pagpuasa tungod kay kini nagpagawa sa dili maayo nga kolor ug baho. Unsa ka mapuslanon kini sa imong kahimsog kung ang hilo nga natipon sa paglabay sa panahon sa laing-laing mga organo ipagawas. Dili lamang ang imong lawas mahimong mas gaan apan ang unahuna mahimong mas tin-aw. Kung naghalad ka og usa ka kompleto nga pagpuasa nga makapahimuot sa atubangan sa Dios, makabaton ka og daghang kaayuhan sa kahimsog. Unya, unsa ang hitsura sa usa ka husto nga pagkaon sa pagkaayo? Human sa usa ka taas ka termino sa pagpuasa, kinahanglan ka nga mokaon sa usa ka yano nga sabaw o labi ka lasaw nga linuto, nga bugas nga tubig sa sabaw 4 ka beses sa usa ka adlaw. Sa sinugdan, kini imnon sama sa usa ka ilimnon apan sa paglabay sa panahon kini mahimong kanon sa porma sa lugaw. Sa sinugdanan, ang gagmay nga mga prutas mahimong putli. Pananglitan, mahimo nimong kanon ang usa ka puro nga pansanas sa 4 ka beses sa usa ka adlaw. Human sa dugay nga pagpuasa ang tiyan susama sa kahimtang sa bag-ong natawo nga bata. Kini nagpasabot nga bisan ang humok nga mga prutas kinahanglan nga gigaling kaysa sa kanon nga hilaw. Masustansya usab ang lugaw nga gilat-an nga adunay pulbos sa bugas, kalabasa o tanon o bean sprout. Mga 3 hangtod sa 4 ka adlaw pagkahuman makakaon ka sa lugaw nga walay isyu. Niini nga panahon ang usa ka gamay nga piraso sa prutas mahimong kanon nga walay kini galinga. Basta maayo lang ang imong pag-usap. Sa personal nga kasinatian sa magbalantay, daling nibalik ang kusog sa iyang lawas sa dihang mikaon kini og lugaw nga gilatan, nga adunay gipanitan nga black sesame seeds ug bugas. Ang mga side dishes kinahanglan nga mag-una nga naglangkob sa mga utanon ug girekomenda nga magluto nga walay bisan unsang panimpla o labing kadaghan, light seasoning. Bisan kung magkonsumo ka og lugaw, kinahanglan nga likayan ang mga pagkaon nga adunay panakot, asin o panimpla kauban ang mga carbonated nga ilimnon. Dili ka usab kinahanglan nga moinom og gatas o mukaon og karne. Ang gagmay nga mga putahe sama sa sinugba nga isda kay maayo. Apan ang karne nagbutang og sobra nga gibugaton sa tiyan. Kung sobra ang imong kaon nga walay moderation, ang imong naong kay mohubag.
Mga igsuon, kung dili ka mo magpalabig kaon o magsunod sa hustong pagkaon nga makapahimuot sa Dios, makita nimo ang imong panit nga mahimong mas hayag o mas himsog. Ang timbang mahimong usab nga mabawi sa mas dali. Sa kaso sa magbalantay, mibalik siya sa normal nga gibugaton sa lawas sulod sa usa ka semana bisan human sa pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw. Sa original nga gibugaton nga 58 ka kilo, nawadan siya sa 40 ka kilo sa panahon sa 40 ka adlaw nga pagpuasa. Human sa usa ka semana, sa usa ka masustansya nga pagkaon sa pagkaayo, naigon na usab siya sa 58 ka kilo nga gibugaton sa lawas. Ang iyang lawas wala maluya human sa pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw. Apan nabalik sa normal nga kahimtang sulod lang sa usa ka semana. Kini mao ang gahom sa Dios. Samtang nagpuasa ang magwalantay, nawadan siya og daghang buhok. Apan mitubo ang bagong buhok pagkahuman nagsunod sa usa ka rigid nga recovery diet. Mihunong usab ang hanap nga pananaw ug mibalik sa normal nga ang iyang pananaw. Ang magwalantay miingon nga ang iyang lawas mibati nga nabag-o nga nahinluan sa bag-ong pagbati. Ug malampuson nimo nga makompleto ang pagpuasa nga gisundan sa usa ka husto nga pagkaon sa pagkaayo, mahimo nimong itanyag ang usa ka tinuod nga pagpuasa nga makapahimuot sa tubangan sa Dios ug dali nga makadawat sa tubag. Minahal nga mga kaigsunan, atong gitanaw kung unsa nga klase sa pagpuasa ang makapahimuot sa Dios. Kung ang imong pagpuasa usa ka kalampusan o usa ka kapakyasan, nagdepende kung makadawat ka o dili sa usa ka tubag o mag-ani og bunga pagkahuman sa pagpuasa. Kung mapuasa ka sa paagi nga makapahimuot sa Dios, makakita gyud nimo ang bunga sa imong pag-ampo. Bisan kung dili kini makita dayon ang imong kasing-kasing mobati o kasiguraduhan. Ug kung moabot ang panahon, ang tubag mahimong makita. Ang pasahi karon sa Isaias kapitulo 58 bersikulo 8 nag-ingon, sa ingon, mudanag ang inyong kahayag ingon nga banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo panalipdan kamo sa akong himaya. Sumalan ini ang mga pulong bisan unsa pa ang hinungdan o hilisgutan sa imong pagpuasa, ang Dios dali nga mitubag og nag-ingon nga anaa siya aron tugutan ka nga masinati ang dako nga buhat sa Dios. Minahal nga mga igsuon, kung magpuasa kamo hinaot nga buhaton ninyo kini sa tibok ninyong kasing-kasing sa paagi nga makapahimuot sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga ang inyong mga pagpuasa ug mga pag-ampo dili gayon mahulog sa yuta, apan makaabot sa Dios ug mamunga kanunay og daghang mga bunga sa mga tubag. Amen.